Nyay! Nyay! Wow! Nindutan dyan sa kuyate, ay! Wow! Wow! Kay kumuha simbolo yate ba? Yung preswell ba dyan ba? Kusog kayo mo tuyok ang preswell ba? Malipad yung mga pasahero, ano ba? Asa pa ka mangita na? Naglutaw pa ka sa dagat? Nagtuyok-tuyok pa dyan ka sa skyway? Grabe na nako mo imbento ba? For the first time, ako rin yun nakabuhat inani sa world. Right, buguno? Asa ko kung naliwat nyo nga nakaimbento mo kung inani? Siguro, masigsa kong lulo kasi man ba? Kaya habi at umuhi mo barko. Kaya siya daw hawag sa una mo buhat ang barko sa unang panahon. Pero mas nalupigan ako siya. Kaya kung yate na may presmel, iya wala. Pero mas labaw pa din kong lulo no? Kaya wapagay ko nasiman, pero nakabuhat ako ginani. Kaya katong iya ha, barko ramang yun to. Karon, padagano na nila ko be, para nindot ka tanawon ba? Ay! Wow! Nindutan yung tanawon niya ay! Samot ang maglutaw! Asa pa ka mangita na bay? Ngayate na apay preswell! Talagsaon na kay nanginana! Ako ba'y nakaimbento na sa tibuong kalibutan? Kung ako ba'y nasiman karon no? Kapten na hinuon ko ba? Kaya haon man kumuhimog barko-barko! Ngay! Tuara bay, tuara, pirok-pirok, turok, ya! Nak, wala ba yung kaigo? Kaganina na ko diriya ba? Wala ba yung kaigo? Turaan, ilupad ba yun? Grabe, inlasa po na ng mga langgam, oy! Dili mamagpadakop sa kuha! Ang indot, ani, tawag na ko sila, no? Para mo dool ba? Tura! Ay, lupad! Ya! Na! Tapsing pa yun na! Unsa man niya akong bintik, oy, mura magna-diferensya di man kayo gabi sa kusahog tira. Paitaan ni, oy, wala ko ikuha ba? Wato sa siguro ko sa unahan, bi, basig naa pa rin ito daggan ba? Kay diri iglas magayo. Tura, lupad dyan. Na, wala kay goy. Hala. Nga. Hala. Galaw-gaw na anak po dahil si Berto diriya oh. Wala pa din na natagam gapon. Gibundakan man ako nagbato iyang yati. Pero, hala murang na-upgrade lagi iyang yati. Naalagi Ferris wheel oh. Hala! Wow! Amazing! Nindot na kaya ang barko-barko ba? Kinaay Ferris wheel. Pwede siguro kumusak kaya na no? Grabe ba tabay? Haon ba kayo mag-imbento og barko-barko? Ako dili ko kabaluan na ba? Binugoy na siguro na ibalanda ako diriya sa kalibutan ba? Grabe utok batabay, makabuhat man siya yate nga na ay Ferris wheel. Istingan siguro na akong tira be. Tapsingan ra ba? Matingala lagi na siya na nanira sa iyang yate. Yapu! Hala, kisa man itong nanira sa akong yate bay! Oy! May ikaw na akong barko-barko ba? Isig tira-tira! Kapoy ba akong buhat ani ha? Nyalabay-labayon na ninyo! Ay! Fake! Imbalik na po dahil ka diri ha? Ikaw na po na naik! Oh! Ako na po di! Wala lang kakaila sa kuha! Porkit na ikaw ragay na ako kaisa imong barko gapon! Yate kang batakay! Labtanon kay ka ba? Nagpuyor ako diri ha? Ako man po! Nagpuyor man po ko diri ha ba? Namintik na po gani kong langgam! Langgam sa mong mata! Gipintik na po po na niya akong barko-barko ni mo! Na! Pasangin lang na po ko ni mo! Porkit padulong na gani sa imong barko ang balagay na kinailanggam akong gitiran! Langgam sa mong mata! Asa ko mutuon ni mo! Kaburito ni mo! Gusto lang yun igupo ni mo kung barko-barko! Barko-barko ni mo? La! Indot lagi kayo na yung barko-barko, bet! Asa ka nakabuhat, ana? Kini! Lahat pugag sa inyo! Samo agad! Nga naman! Aging nagnasuya na pug ka! Pero dali ara ni mo nakabuhat, bet, no? Pilang kakadloan na nagbuhat, bet! Kini! Tularan ni kabulan, oy! Ala! Ilara ko! Gapon na ikaw maganito na ako imong superyate! Unya na pugana! Tulugan yung kabulan! Ilara ko! Pikat! Hala! Nagtuog kagwa ko'y reserba sa balay! Kadaghan ako binuhat dito! Hala! Katikon! Pinalit mo gani siguro na nimo! Imposible yung gayoy! Kumpiyansaan ni mo oy! Gimaliit ba ni mo akong utok? Kahawd na ako mubuhat! Dili jud, di jud ko mo to! Pinalit ra jud na nimo kundi binuhat ra na sa imong lolo nga siman! Hala! Nasuya man! Kaya di man ka balong buhat! Mauna, buhat-buhatan nilang tag-istorya! O ginimo na nimo, pailma na ko na be! Ayay! Kay ka! Gupon lang ni nimo! O, tanawa ra! Ilan kayo na dili dyan na nimo-inimo? Kay kung maguba na, dili na kakabalumutaon!
Ala na suya kay walay ni nane di ka balong buhat agoy. Nye ulita jud ana niya oy. Dili pa ilambay. Nye masuko man dagdi pa Hermon pagbuhat og imoy. Usahan ako magbuhat o kabalo pala ko ana magbuhat jud ko ba? Di man day kakabalo mo buhat oy pauli dito oy. Kay magdula-dula pa ko ani akong barko-barko. Nye tadaway ko gusto kay mo lutawag. Ala kusuka mo lutaw oy. Kusog pa yung kay mo tuyok ang Ferris wheel. Ala nasuya ka. Libre ra mo tanaw pero bawal mong hiram. Sige, pagdula-dula lang diya, malingaw ra bugog tanaw diriya. Tanaw lang dira, nya kasuya ba? Ang bugiro di kita ha? Ya! Suya, Marcos! Yate ka! Gano'ng ibintek mo ito ni mo? Bang! Sabon! Alabit! Tanod! Tara! Dali ah! Ilang tanong yung kaya ka ba?